Di na mag-cry, ha? Kulo. Ay, nagpabilin ka doon. Ikaw po. Kailan ka po na. Ah. Dili, dili na, dili na. Dili na mag-iyak. Doble chicken, be. Ihaw. Agoy. Chicken, wa na. Naihaw. Sige, o eh. Nihilak si kasipat. Waka po siyang kwan. Siyang gibati. Yung chicken, naihaw. Uy. Oh. Dagan pa man tag chicken. Uy. Luto ng pag-iwan nila. Alam na. Alam na. Daghan pa mag-chicken. Nga na pud gani mapiso daghan kaayo 13 ka buok ato toy pagawas. O di na ta mag-ihaw sunod dili na last na. Kana ra tong ihawon kana ra. Ah, kana ra. Kulo ay. Oh, kulo. Hindi niya sa iyo nagtuon. Siya mag nag-alaga na baby pa. Abtik na kain ni Mang Laog. Kaluoy ng baby lang. Pero ba? Magkaluto. Pero, Sorry, anak. Birthday man pa po. Okay na, baby? Okay na? Eh, nagmaluto to, nak. Mukaon ka. Ah, kaon ka to? Nagmaluto? Dagan yung pansit. Oh, Ngano man? Kaya na. Luwi ka to? Lab. Hindi ka mukaon? Dili ka mukaon na to? Ano man? Luwi? Okay. Lami man to, nagmaluto na. A few moments later. Nakalimutan na yung manok. Lami? Okay kayo? Lami na. Okay kayo, busog kayo. Lami mo ka. Iyaw tugma.